bisan harayo pa kita magpapadayon dan nga sapatos na mapikaw lagi hapon. Maabot ang adlaw hapon balaod, magsisinggit kung kaya pa manaton. Basta isugong lahat kalugaringon, kung padayon maabot kita ang destinasyon. Bitaw ayaw pangundang, basta mabuhay taton. Kinarunyagan, bitaw ayaw pangundang, kay nasidlit ka ang adlaw para kanya tanan. Tagsala kitang mabulugin ang kalibutan. Kung panubos na yutanan ito karahaton, kung daan at duros, kung di